a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang piyesta ni San Juan Crisostomo, obispo ug doktor sa simbahan, or Saint John Chrysostom. Kanang Crisostomo ang meaning ana golden mouth, kay bantugan ni siyang magwawali o tig-lecture sa atong doktrina. No, ng golden mouth. Natao ni siya ni adtong mga 39 or 349, year 349 AD. Namatay po ni siya mga 407 AD. So ang iyang edad pila man? Mga 58 ra edad ani niya. Niya ako karong sunod buwan, di pa de, November mo 58 nako. Basig mauna sad na ending, no? Dili ma-measure sa gidugayon sa iyang pagpakabuhi sa kalibutan ang kabalaan o ang kadaugan nga iyang naangkon sa pagsangyaw sa maayong balita tungod sa iyang mapaubsanon apan maisugon nga pagsaksi sa mga pulong ni Kristo ug sa doktrina sa atong simbahan na Katoliko. Busa uban kaniya, padayon tang magampo alang sa atong kalibutan nga makabaton sa kalinaw ug maluwas na nining pandemya nga ato karong antos. Ato sang padayong iampo ang atong mga kaigsuonan nga nihatag sa ilang gugma para sa atong proyekto sa simbahan dinhi sa Sugbo kaning pagtukod sa Kapilinha di Fatima. Ato sang iampo nga sila unta mabubuan sa daghang mga grasya sa Dios. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhii kami. Kristo, kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa mga naglaom kanimo nga naghimong bantugan kang San Juan Crisostomo imong obispo, pinaagi sa katingalahan nga pagpamaba og sa kasinati sa pagantos, itugot kanamo nga tinudluan sa iyang pagtulunan, malig-on kami sa panigingnan sa iyang dili mabuntog nga pagpailog. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglan himuon ang mga pagampo
mga pangaliupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tawo, alang sa mga hari ug sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug malinawng kinabuhi, Diyos nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tawo. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tawo sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudeyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran, ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dalaygon ang Ginoo, kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Dalaygon ang Ginoo, kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Pataling hugi ang tingog sa akong pangamuyo, sa akong pagsangpit kanimo, sa akong pagpataas sa akong mga kamot, ngadto sa imong balaan nga santuaryo. Dalaygon ang Ginoo, kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong panalipod. Kaniya nagasalig ang akong kasing-kasing, ug hikaplagan ko ang panabang. Unya milukso sa kalipay ang akong kasing-kasing, ug gipasalamatan ko siya sa akong awit. Dalaygon ang Ginoo, kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Ang Ginoo mao ang akong kusog sa iyang lungsod, ang makaluluwas nga dalangpanan sa iyang gidihugan. Luwas ang imong lungsod, ug panalangini ang imong kabilin. Pakan-a sila, ug dad-a sila hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang Ginoo, kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mo
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human si Jesus makasulti niining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo ug masakiton ug himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana angay gayod nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala, pagtagbo kang Jesus ug sa pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay, ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos muduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya ug miingon sa mga tao nga mikuyog kaniya, wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel. Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Na ay positive, na asay negative nga view aning atong Ebanghelyo. Ang negative kay gihago sa opisyal si Jesus, iyang giingnan, paanhia si Jesus akong balay aron ayohon ang akong sulugoon nga himatyon. Nya sa dihang duol nas balay, sa ayaw lang di ay di ko takos. Nahago ba? Kamu, sugot mo, mahago mo? Ano bang ingnon ka nga, aring-aris balay niya, na dool na ka, kita na nimong balay, na imo sugat nimo, ayaw lang daig lahos. Saban? Di ka magliyaw-yaw? O kita gyud, o ako, ingon, aring-ari pa der, kay pagmisa, pag-abot yas dool-dool, ingon din, ayaw lang daig pa der, di na daig pare. Ingon tingali ko, buang-buang man kamo diha. Inyo man tang hago-hagoon, kadaghan para ba na kong schedule dito, niya inyo kong hago-hagoon. Di abtay kausa nga, gitiksan ko ba, agihangyo ko nga magmisa sa menteryo. Di, nako, layo-layo ra ba kay ang akong misa, dito sa, dapit sa south, o niya, ang sunod nga misa, dinhi dapit sa norte. Di, dool ra dinhi. Niya, nako, apiki man kay 1 hour and a half ra ang interval ba. Niya hangi og mayo ay kuan lang gyud pader, isingit lang pader. Ay sus idol jud ka kayo namo pader. Nana. Sige hangi og follow up kani akong secretaries Remy. Unsa mas pader ha, remind this pader nagkaduol ba pertig yung maka-follow up.
Nya motor pa man to among service adto ni Edgar. Tong habal-habal na drivers Edgar, akong driver. Ako pag humangin na mong misa, pas-pas gar, lab lusot-lusot guminganas mga jeep kay pas-pas yan kay layo god. Ana, partigin na mong pas-pas. Init pa kaayo, abog pa kay tanan. Sus pag abot na ko dito, usa sa mga monsignor din sa Sugbo, gailis naman sa iyang sulob. Naamla kita pare. Kuan na ba nagready na ba padoong na mo misa? Di wa ko mulahos din hilang tahonong. Ana, gisugat ko sa nag-imbitar. Naku, naamla kita pare siya. Gusto lang mi pader nga mo kon celebrate ka ba? May manggudang makita jud ka nga naa ka pero siya gyud among giimbitar. Kung celebrate lang ka, hasta na kong laguta. Ingon ko. Kasi pagtuon ni mo na ako, imo ko bugal-bugalan, kadaghan sa akong gibalibarang schedule tungod ani niya, imo lang ko palingkod-lingkoron diha, daghan kay ditong naghangyo na ako, nga ako'y mumisa niya, karon imo lang ko palingkod-lingkoron, kay imo kong himuong props, ana ako pertim pangayog sorry, siya pa di ay stipend ako, ayan lang stipend. Pero kadawaton gugugod ako, ay lang na. Balik dayon mi. Dili sa yun oy kanang mahago bitaw ka. Munay negative. Ana. Pero si Jesus kay nagtan-aw mas kasing-kasing, wa siya maapektuhi sa iyang pagkahago. Unsa may iyang gitan-aw ug nakita niya sa kasing-kasing sa nag-imbitar niya ang pagkamapaubsanon ug ang grabing pagtuo sa gahom niya. Ang gahom ni Jesus ba, mituo siya nga mapaubsanon. Mao na gipangita as Ginoo nato, dili ang kining atong siging simba kada adlaw, kining akong sigig misa. Kay posible man sige tag simba, sigig misa, pero way pagtuo. Nya posible man sang naay pagtuo, pero dili mapaubsanon. Pagkadaghang mga magtutuo karon arogante. Ay daghan ay. Ang una na kaning gawali. Ngayon na ba, sawaya ko no kuning akong wali. Di ba moingon din ko, saman, kamoy pare o ako? Ano na yan? Kamo, dili mo, sawayon mo ano yung silingan nga way simba-simba. Di mo suko. Ha? Oh, mga naong ninyo, dali kayo ng suko eh. Mingon din, mura sag unsa, mura rabasag mo simba. Ano rin ka? Pero kusubya kayo na sila manaway ka nang di manimba, mao man ay magsigig observe na to. Nya dali ka na sila kakita og atong apan. Simba-simba, tanawa batas. Tuo magka na ilang liktor-liktor, na ilang salmo-salmo diya. Ingnon pa, tuo magka nang iyang misa-misa, para ram na kulikta. Hingwartam ng pariya. Nadagan diya. Nya wala bagi sila kahogs kulikta, ako pa ingan lagi hingwarta. Tingo, order ba usahay? Onya, unsa man siya? Ayaw kakuan. Ang kasing-kasing nato nga mapaubsanon og matuhuon. Gisayunan ka ng pagpaubos sa opisyal. Sugua lang ko kay naasag ko'y mga sulugoon nga akong sultihan mutuman dayon. Isulti lang. Ang akong pulong gamhanan manggani, murag inana ba? Ang akong pulong gamhanan manggani, kana pa bang imo Lord? Mas gamhana na, mao na isulti lang nga maayo ang akong sulugoon ug maayo siya. Nya kining maong mapaubsanon nga pagtuo sa opisyal, mo'y atong gigamit part sa atong pagpangandam sa pagkalawat. Ginoo, sa to? Dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Nindot no? Mayra ba kay ta mosultian? Pero ang nagsulti, sus, wa day mo tagad ang silingan. Purti day ka mapahitason. No? Kamo, di mo mapahitason. Managad mo sa inyong silingan nga sigiglibak ninyo. Lisod magimog tagad pare nga buyago ng inyong buhok nga inyong gikuluran.
Moingon man gyud danasan ay hisgot na sa danang buhok kulor-kulor. Mura ra bagyo gwapo ning paria. Ana ba? Isaway sa dayon ba? Ayaw, Lord, ipamulong lang, maayo ra ko. Ana, daghang kitag ayuhonon pinaagi sa pulong sa Ginoo, ning atong kadao, kining atong pagkamalaw-ayon, dili man ta makatangtang ani. Mura man tag katong himatyon nga sulugoon aning opisyal, kining atong pagkalibakirog-libakira, pagkabakakon, pagkahinawayon, pagka-judgmental, ayuhonon man nga mangayo tagpulong sa Ginoo. Lord, ipamulong aron ko maayo. Nga inikaayo na sa nato, ato sa nang ipaambit sa uban. Muna diri sa atong unang pagbasa, si kaning San Pablo, nag-ingon gid siya. Ang pag-ampo, ang pagpangilyopo, o pagpasalamat sa Ginoo, ato yung itumong para sa tanang tao. Ang tanang tao atong iampo o atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa mga tao sa tibuok kalibutan. Ikaduha, ang mga pangulo, ang mga hari sa kalibutan, masimbahan man or gobyerno, magampo ta para nila. Sa ato pang atong kasing-kasing, kung muampo ka sa tanang tao, apil na tong kabit sa imong bana, apil na tong mga kauban sa imong anak og suyop, magampo ka para sa ilang kaayuhan. Apil na tong nagsigig pangural anang imong agianan nga wa na kay agianan. Apil na nang gasigig pangural anang imong agianan sa kanal sa inyong balay nga iniguan anha na mulunop ang tubig sa inyong balay, iampo. Sa inyong iampo para nila? Ha? Nga makubid unta. Ayaw. Magampo gani kas Ginoo sama sa opisyal, ang iyang giampo para sa iyang sulugoon unsa man nga maayo sa sakit. Ana, kung nasakit ang kabit sa imong bana, ina Lord, maayo unta siya sa sakit. Ana, aron dili siya magantos. Nya kung gusto man jud ka Lord nga magpadayon iyang pagantos, ibalhin na lang na din hinako. Ana, kay mag-uol ra ba ni akong bana kung masakit ang iyang taong kabit? Ana, good. Kamo mga asawa, makaampo mo ginana. Ha? Dili. Yawanon mo. O di mo mutuman sa pulong sa Ginoo. Nga niingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Waman mo ingon, higugma ang imong buutang isig katao sama sa imong kaugalingon. Imong isig katao, generic man, tanan man. Maobitan ning pagpakamatay ni Kristo sa cross para man ni sa tanan, di man ni para lang sa mga buutan, di man ni para lang sa mga Katoliko o katong niila niya, para man ni sa tanan. Nya karon ikaw, unsa man ang imong pag-ampo, para lang nimo og sa imong kusog ra ba kitang moampo magpamisa pagyud ang pari patuon pag paderbuutan ba kay ni paderbuutan yo kay ni pader ana imong Ginoo ayaw lang pag-focus anang buutan, iapil pud tong buangon, di ba? Mo na sa ato dinhing tubag sa Salmo unsa may atong giingon sa to na wara basat kay baw. Dalaygon ang Ginoo kay iyang gidungog ang akong pag-ampo. Ninduta no kana bang imong manager nga nagtaktak nimo tungod aning kuan karon, tungod aning mga retrenchment, nya gitaktak ka, nya magampo ka para niya, sus na promote na hinuon. Nya ikaw wa na kay hapit kaon, nya sedto na promote. Malipay ka. Moingon ka, Lord, salamat ha, gidungog yun mo akong pag-ampo na promote ng akong manager nga nagtaktak na ko sa trabaho. Or mag-uol ka. Ang imong igsuon nga portigyod ka tikasan nga ang inyong kabahinanan siyuta giilog pagyod. Nya magampo ka para niya siyang kaayuhan. Kay nasakit mag-cancer, imong giampo, naayo. Purti na sang yaw-yawana. Arrogante na sad kayo.
makapasalamat kas Ginoo. Salamat Ginoo, gidungog gid nimo akong pagampo nga maayo siya sa iyang cancer na isog na sad kaayo ay. Mo ana ka. Ang imong bana ni hubag ang atay tungod sa inom. Nya ampo ka Ginoo, maayo in town. Naayo imong bana, kana galigid na sa siyuta siging inom. Nya moingon ka, salamat Ginoo. Na nibalik na sa day. Naayo in town. Ana, maana ka. Muday kas Ginoo nga gidungog imong pagampo. Kana ato sa nang dawato no nga gidungog atong pagampo. Perti maganing kaon sa lamok na akong gidungog sa tingin pagampo sa lamok makakaon unta kurog dugo. Suga sa kaon nila mo kay mahurot man sa ta. O na ampo tas Ginoo. Kini maoy gipangtudlo sa simbahan. Kini maoy gihubad sa kinabuhi sa mga santos. Si San Roque nagampo sa mga nagsalikway kaniya. Ang mga martir, bisan gani kani si San Juan Crisostomo, kasinahan ni siya sa mga leaders atong panahon na, gi-exile ni siya, gi-persecute ni siya. Ang iyang kasakit, iyang gi-offer para sa kaayuhan sa iyang mga kaaway. Muna nga nahimo siyang agent of peace. Ang iyang pagwali para gyud sa kaayuhan sa tanan. Unang kanindot og maingon ana tanong, ngabang wa na tay kaaway ba? Sunan ka magwali kag higugmay mong kaaway, pulong mo nas Ginoo. Nya unsaon na nimo pag-translate ron nga nisimba ka dinhi nya ingon ning Ginoo higugmay mong kaaway. Unsaon naman lang ng tao nga nagsigi og balikas nimo, sigig panulisok nimo, pakauwawan pa kas publiko. I-post pa kas Facebook, perti na taong uwawa sa imong guba na kay imong dignity. Unsaon na nimo? Iguli ron nimo kusmuran o pahiyuman? Kana pahiyuman. Nya magluto karon kay birthday nimo, unsa man hatdan nimo sudan o dili? Hatdan na. Di ba? Uy, na ospital man. Wa may ikabayad, mga 100,000 ang bill. Nya naaman kay yutang gamay. Unsa man, ibaligya nimong yuta para ibayad atong iyang bill o dili? Baligya. Nya pagkaayo, gihingin lang anong kas imong yuta. Unsa man, moingon kas Ginoo nga dalaygon ang Ginoo kay imong gidungog ang akong pagampo. Ha? Oh, ina dalaygon ang Ginoo. Nga naman, gidungog sa Ginoo ang imong pagampo nga maliwat kaniya nga wa nay yuta, wa nay balay. Apan ang imong kasing-kasing nahigugma sa tanan. Total, lumalabay raman ta din higod. Muagi raman ta. Muna, si Jesus, niingon gyud, makakita unta kog pagtuo nga sama ni ini. Kana bang wa mo angkon og iyang kaugalingong dungog kung dili nagtan-aw sa Ginoo nga mao ra gyud magbubuot sa tanan. Mao to ang pagtuo og kinaiya nga gipakita sa opisyal. Mabitaw karon nga kita mapaubsanon tang kanibang mga donate din hiba, donate kaning gipang donate ba niya usay manguha man tangad to sa Palawan, RD Punsyap, ana no, Imluelier. Daghan kaayo dito nga kana ganing ang ihatag wrong spelling ana digid taon maklaim ba. Nang maingor sa kos Ginoo igadto nako unom ka buok wa maklaim usahay sa na doble sa suwat. Man naman ni pader lain ba yan no? Kapoy kita sigig hatod nga to huwat-huwat pata dito nya ang resulta di ay di ra di maklaim nana. Mo ampo rasad ko nako wa ra ba ko kailaan ida. Tiksi lang niya na pader ipausab lang na imongan kay wrong spelling ana. Ako ra sang iampo sa Ginoo. Mentag makamatngon tong gatig aga padaan nga wrong spelling ako ngan ana. Mo kuan ba ya mo nagi panahon nga mo text dayon mo ingon dayon
Pader, ako nang ikoreksyonan, sayop man itong spelling. Ay, salamat, kwarta na sa ni. Ardi Ponsiap, daghan kay tagdi maklaim kay way mga name of sender, ana. Niya ako mangi-announce din nga. Gampo sa ko, Ginoo, ano, gon man sa ning niya. Oy, na ini takes na ko. Pader, ako kunong suwayan og negotiate, kay naamang ko'y suod dito. Basin pader, matabangan ka nga makitaan ang mga ngan, ana, name of sender. Kay wa naman mo takes na to. Naku, tanawa na, mga tao lagi nga. Matuman, gidunggon to bagampo. Basta, para kaayuhan. Hago ginoon. Hago yun. Ano nga to? Rugbarog ta. Ingnon pa ko, pari day ka sir. Pari ko day. Ana. Sige sir. Ladalang nga ni ngadtos imong kuan, parokya. Ana, mag-sir ba? Lain ba yan ang tawag tag sir? Nya pari. Inom sir-siron ta mura nung tag ulitaw noon. Tanaw sa nato dito sa gasir-sir, arang-arang sagnaw nga. Ingon. Engineer ko dahi. Nausahay pero di ay dawaton lang gunagod. Di ka mailhan dahi, di ka madawat dahi. Dawata lang. Sir-sir kada basta imong kasing-kasing pari. Nganom dahi. Og di mo muilan akong pari ko nganom dahi. Nga akong kasing-kasing pari man. Di ba? Na importante. Ngano man di ko nimo i-honor as follower of Jesus. Akong kasing-kasing follow man ni Jesus. Ngano man di mo kong sawayon nga nagpakaron ingnon ko nga hingwarta ko nga buangon ko. Imo sana. Pero wala magpasabot akong kasing-kasing tinuod na nakasentro mas Ginoo nganom di. Di. Padayon ko ani. Importante ang ato yung relations Ginoo. Mao ginay the most important. Nya diha dapita mahimo ra ng tinuod basta mapaubsanon ug matuuhon ang atong kasing-kasing. Nanindog ta. Mga igsuon uban sa dakong kalipay, pasalamatan ta ang Ginoo nga atong amahan ug sa samang higayon musangpit kita kaniya sa pag-ingon. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga matabangan unta sila sa grasya sa Dios sa pagkamatinud-anon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga makiangayon unta silang moapod-apod sa mga bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga nangamatay na,
Dadon na unta sila nga didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom nga Dios, among paglaom ug kusog, dawata kining among pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, ining among pag-agasa, di man sa mundo pa, sa buka ug santusan. Kining ano, kining dino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa mo pangalia, ihatag na kanamo, ulang itong amaan. Sa tanan panalangini, sa kadamot panalipdi, ang mahal mo nga lawas, ubililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang sakripisyo nga among gihalad nga mahigugmaon sa pangilin ni San Juan Crisostomo, kaysa iyang pagpahimangno kadamo kami usab nahimong siguro sa among pagdaig kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Crisostomo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-iingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo, malawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton sama ni San Juan Crisostomo, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, agday ko ng imugalan, luwabot ka na mo ang timong gingharian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manang gingharian, ang gahumugang
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Who sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O maluluyon nga Dios, itugot nga ang mga misteryo nga among gikalawat sa pangilin ni San Juan Crisostomo, maglig-on kanamo diha sa imong gugma ug maghimo kanamo nga makanunayong mga magtatanyag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot.
Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka suod sa Ginoo, closeness to God. Nya mahitabo ra ni kung ang atong kasing-kasing mapaubsanon o magtuo gyud sa Ginoo. So, update sa atong nahalin sa Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 16,256 slots. Nagkagamay na gyud ang nahibilin, 13,244. Pwede na ni Pacquiao. Tutok man muna ko. So ang dinhing nahalin sa ato dinhi sa atong parokya nga misulod ang halin ning abot og 15,348. Unya ang didto na diretso sa Tres Pastorinhos Foundation 908 ang nahalin nila dito. So atong gitotal mo ning 16,256. So ato ning gingon nga kutob ni September 30 ang atong pagpamalit ani second wave sa atong donation aron mawa sad ang second wave sa COVID. Ano atong tumong ani? Itugot ba na sa Ginoo? Yes, basta ang atong kasing-kasing mapaubsanon ug matuohon. Labi na gyud kay ang atong gipangama mao ang mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo